Mayong adlaw, na-recover og malampuson nga na-dispose sa kasundaluhan sa tabang sa 32nd Explosive and Ordnance Detection Team ang usa ka set sa improvised explosive device kon IED natong Disyembre 27 ning tuiga. Na-discover kini pinaagi sa impormasyon sa usa ka residente kinsa mi report bahin sa kadudahang butang nga nakita niini sa barangay Iginagampong, Dato Unsay, Maguindanao del Sur. Nasayran nga aduna kini usa ka bala sa RPG ug usa ka M61 hand grenade nga nakakabit sa kable sa usa ka alarm clock ug baterya. Human masiguro nga wala nay dalang hulga ang mong IED, gilayon nga nakigalayon ang kasundaluhan sa Philippine National Police alang sa investigasyon ug case build-up. Mapasalamaton sab ang mga sakop sa 90th Infantry Battalion sa 6th Infantry Division sa Philippine Army sa gipakitang kooperasyon sa mga residente. Hinungdan nga napugnan ang pagbuto sa IED nga posibleng nagdala unta ug kadaot sa lugar. Nakatala ang Office of Civil Defense kun OCD 11 ug 20 ka mga individual nga samdan samtang duha ang natala nga missing. Kinitungod sa nahitabong mga pagbaha ug landslide sa managlahing lugar sa Davao Region. Niatong nilibay nga semana nga dala sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Pagbutyag sa OCD-11 nga ang mga individual nga samdan gikan sa probinsya sa Davao Occidental, Davao Oriental ug Davao del Sur. Samtang ang duha ka missing gikan sab sa Davao Occidental. Kapin 4,500 ka mga pamilya kun lapas 18,000 ka mga individual na ang apektado sa mong katalagman. Una nang gibutyag ni OCD-11 Regional Director Ednar Dayanghirang nga nakatutok sila sa pagmonitor sa mga probinsya nga ilabihang naapektuhan sa ITCZ. O mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.